Okay, welcome sa tuang IP page sa YouTube channel. Kini inyong lingkod si Pastor Armando S. Montero ay nagbabalik. O shout out Luzon, Visayas and Mindanao, mga kabinanted churches, kabinanted pastors. Ani ana sa inyong boss nga igala nga makikauban kaniyo diha sa kahanginan. I-tune ang inyong mga gadget karon o hinaot dili na siya lubat. Kaya ito na po nga ipadayon ang pag-dig out o pag-search o pag-study, meditate o pamalandong sa mga importanteng impormasyon o mga doktrina nga diin gibilin sa ato ang Ginoo sa makausa diya sa iyang iglesia. Now nining adlaw mga kaigsunan, adlaw nga Huwebes yata, no? Pizza 22 sa bulan sa January. Kini inyong lingkod nangumusta nga na kaninyo. Kumusta kamong tanan? O ginaot nga namo sa mayong panglawas karon o maayo nga mga pangunahuna aron nga sa diin kita magapamalandong sa pulong sa Ginoo. Ang ato ang main subject karon mga kaigsunan mao ang the gospel of the kingdom o ang atong subject ang kalibutan gitugyan ngadto sa kamot sa mga dautan. Mao ni ato ang dugukan karon mga kaigsunan kining gitawag nga ang kalibutan gitugyan ngadto sa kamot sa mga dautan. Ano nga nilala ang dautan, anong nilala o nidaghan ang mga taong dautan tungod kay daan na kining giprapesya, daan na ni nakasulat sa Biblia. Muna mga kaigsunan na kung wala ka makatuon o wala ka ka-study, so mabaguhan o masurprise gyud ka. Ug daghan kitag mga pangutana sa ato ang kaugalingon. Now sa di maduga ato nang sugdan sa pag tuki ang balaang kasulatan under sa subject o tema nga ang kalibutan gitugyan ngadto sa kamot sa mga dautan. O ato na nga basahon ang mga backup nga reference. Makita dinhi sa Job 9:24, ang kalibutan gitugyan ngadto sa kamot sa mga dautan. Siya nagatabon sa mga naong sa mga maghuhukom nini kon ugaling dili mao siya kinsa man di ay kana. So dalaygon ang pulong sa Ginoo mga kaigsunan. Dugay na nang gisulat sa karang nga tugon diha sa Job kapitulo 9 bersikulo 24 o ato pang dugangan sa Bagong Testamento makita sa 1 John 5:19, kita nasayod nga kita iya sa Dios o nga ang tibuok kalibutan anaa sa gahom sa dautan. So giluwatan na o gisulti na o nasulat na o na-document na nga mao ni ang trend karon sa kalibutan mga kaigsunan. So dinhi sa Biblia kung moy ato ang patubagon, moy ato ang tukyon, so dili nato ikatingala kung ngano nga ingon ani ang sitwasyon sa kalibutan. No, dugang pa mga kaigsunan ang matud pa sa mga expert, the generation of sin from Eve 10%, dayon ni abot og 20%, 30% sama kini sa networking, no? Nga diin nga padako paubos, no, nga nilala og ni lubo ang kining pagkadautan ga networking pod. So muna mga kaigsunan dili nato ikatingala nga ang sitwasyon nga diin ang kining mga dautan dili mahurot nidaghan na hinuon tungod kay gikan sa ubos nga porsyento ug hantod sa pinakataas. Muna, matod pa sa 2 Timothy chapter 3 verse 13, samtang musamot pa sa pagkadautan ang mga taong dautan, ug ang mga tigpas sa laag, ang mga limbungan ug ang mga gilimbungan. So, nag-networking yun, no? Nidaghan ang mga pagkadautan sa tao, mga limbungan ug katupong gilimbungan, nidaghan usab. So, muna gisulti sa 2 Timothy chapter 3 verse 13. Dugay na ning nasulat mga kaigsunan, dugay na kining na document sa first century pa ug hantod karon. Now, matod pa sa ato ang pagtuki dinhi, ang target sa evil spirit
ang mga leaders sa kalibutan. Tama gina mga kaigsunan, kay matingala man ka nga buutan pa man ta niya ato ang giilik ug atong gibutang diha gipalingkod niya. Natingala man ka nga na sudlan mag dili maayo ang pangisip, no? Kay sa Job 9:24 matod pa dinhi ang kalibutan gitugyan ngadto sa kamot sa mga dautan, siya nagatabon sa mga naong sa mga maghuhukom niini. So iha kining gitap-tapan, no? Mo nay target sa evil spirit. Ug sa Bagong Testamento po sa 2 Corinthians chapter 4 verse 4, sa ilahang pagkabutang ang mga hunahuna, sa ilang pagkabutang ang mga hunahuna sa mga dili magtotoo gibutaan sa Dios niini nga kalibutan. So luoy kayo mga kaigsunan ang mga dili matinuohon sa Dios ug dili matinuohon kang Kristo Jesus, kay gibutaan sila sa Dios diri sa kalibutan. Wala na lain angkon niya nga papel mao si Satanas, no? Aron sila dili makakita sa kahayag sa maayong balita sa himaya ni Kristo nga mao ang dagway sa Dios. So mao na mga kaigsunan, matingala gid ka nga nga naingon ana siya tungod kaya ang dautan matod pa sa Revelation 16:14, kay kini sila mauman ang mga espiritu sa mga yawa nga nagahimog mga milagro nga nagapangadto sa mga hari sa tibuok kalibutan aron sa pagtigom kanila sa pag-asdang sa gubat sa dakong adlaw sa Dios nga makagagahom sa nga tanan. So gipang-energize ang mga leader, ang mga hari igala igsoon. Umo na resulta nga ang uban nga mga hari, mga leader gahimo nag mga nuclear bomb nga 30 kilometers radius og 2,000 people will die sa maong nga mga gipang-imbento nila. Hamak mo ni ana makadaot gyud mass destruction, no? Atomic bomb, World War II ato na nang nasaksihan dito sa Hiroshima, Nagasaki nga hasta nga kuyawa ang maong gadget. So kinsa man gahunghong ana, kinsa man ang nagatudlo niya na kadtong evil spirit ang iyang mga target ang mga leader. Muna nga therefore I conclude love not the world, matud pa na sa 1 John chapter 2 verse 15 to 17. Mao kini ang gisulti sa balang kasulatan, ayaw ninyo higugma ang kalibutan niya mga butang diha sa kalibutan. Kung may nagahigugma sa kalibutan, ang gugma alang sa amahan wala diha kaniya. Verse 16, kay ang tanan nga anaas kalibutan, ang pangibog sa unod ug ang pangibog sa mga mata ug ang pagarbo sa kinabuhi dili gikan sa amahan kundi sa kalibutan. Ug ang kalibutan mahanaw ug ang pangibog nini apan siya nga nagatuman sa kabubuton sa Dios magapabilin hangtod sa kahangturan. Sumo kini kalainan mga kaigsunan. Kay kung imuhang apiksyon ng diha sa kalibutanon mawagtang kana mahanaw, apan kung magtuman ta sa kabubuton sa ato ang manluluwas, ato ang Ginoo, so maglungtad gayud. So unsa man di ay mga kaigsunan, wala natin paglaom niini nga kalibutan tungod kay gidukhan ni sa dautan. So we have hope mga kaigsunan. Sumala ni Apostol Pablo des Romans chapter 15 verse 4, kay bisan unsay gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa pagtuon kanato aron nga pinaagi sa pailob o pinaagi sa paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Muna mga kaigsunan, adunay mga pag-usab unya sa maong sitwasyon, mga gitawag nga change of momentum. So kinahanglan na dili tamad anong paglaom. Kaya ang Galatians chapter 1 verse 4 nga mitugyan sa iyang kaugalingon alang sa atong mga sala aron nga gikan niining dautan nga panahon sa kalibutan karon maluwas kita niya sumala sa kabubuton sa atong Dios ug Amahan. So naatay paglaom mga kaigsunan in spite sa madangog o masalanon o kining dulom nga sitwasyon sa kalibutan mga kaigsunan, di is hope naatay paglaom og naay muluwas kanato mga kaigsunan kung naata diha kang Kristo Jesus. Revelation Romans chapter 3 verse 1 to 2, what advantage then hath the Jews, or what profit is there of the circumcision? Much every way. Daghan kuno kayo og mga advantage ug mga pamaagi. Chiefly because that unto them were committed, number 1, the oracles of God. So diha sa mga Diyos gipiyal ang mga pulong sa Dios o
Romans 9:4, who are Israelites, to whom pertaineth the adoption. O, ikaduha, adoption. Ikatulo, the glory. Ikaapat, and the covenants. O ang ikalima, the giving of the law. Ikaunom, the service of God. O ang ikapito, the promises. Sumo kini advantage sa mga Hudiyo, mga kaigsunan kaniadto. Anaa diha gibilin ang oracles of God, na sa ilaha ang kining gitawag nga pagkainanak-anak, the adoption, o ang himaya, kining pakigsaad, o kining paghatag sa maong balaod, law of cleansing, law of giving. So naagna sa ilaha, no? Mao na nga advantageous kaayo sila tungod kay gigiyahan o gihatagan sila instruction kung say angay pangahimuon, o kining sinimbahan nga gidawat naagyapon kanila. Apan mga kaigsunan, sa Mateo 21:43 gikuha na gikan sa ila. Matud pa dito nga kay wa man siya gidawat ingon nga nasod, pipilahain man lang ang nidawat kaniya, mga salin lamang. O mao katong mga apostolis niyon si Kristo, og kuhaon ako gikan kaninyo ang gingharian, og akong ihatag sa usa ka nasod nga makahimo sa pagpamunga niini. Muna nga swerte ta mga kaigsunan kay nakabaton ta og grupo nga si Kristo mao ang founder, usa ka simbahan nga diin si Kristo ang nagapanag-iyan ini, siya ang ulo, ug ang iyang katawhan ikaisip niya ang lawas, og matris kini sa kasaysayan mga kaigsunan. Walay labis, walang kulang ang mga pagtulunan, og daghan pang mga pagtulunan nga diin nga upgrade, og ang uban pa wa pa nato na treasure apan ana sa Ginoo ang mga pamaagi o mga pagbulutan. O atong pasalamatan sa Dios tungod kay kini nga mao nga mga opportunity, mga pribilehiyo, mga gitawag nga profit o kining mga kaayuhan naa na ni sa simbahan. O kining gitawag mga pulong sa Ginoo, mala sa 2 Timothy 3:16, all scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction, for righteousness. No? Mo na nato makita din na wala gyud pagsupak diha, kay kung ikaw magsupak, so wala kay bahin diha sa gingharian. Ang atong trabaho din dili po ta mag-interpret og atong sarili nga interpretasyon, kundi kinahanglan atong tumanon og tuhan, dawaton og lauman og saligan, no? Kining gitawag nga adoption mga kaigsunan, o kining glory, Ephesians 3:21, naa lang siya nahimuot, no, diha sa iyahang iglesia, which is the church, no? The glory which is in the church. The manifold wisdom nasa Revelation, Ephesians 3 verse 10 yata, manifold wisdom na po sa iglesia gibilin mga kaigsunan, mga pakigsaad, kining gitawag nga giving of the law. So subo lang pamalandungon, kay ang uban dili mo dawat nining law of cleansing, ang uban di mo dawat nining law of giving, tungod kay gi-revise na ang ilahang patakaran nga diin binago dili sa first century nga pagtagik sa mong balaod nga diin gi pasulat sa Dios ang mga apostolis. Unya kining gitawag the service of God, nga diin adunay mga pagsimba nga wala dawata ug naay mga pagsimba nga gidawat sa Dios. So kadtong naa sa tinuod nga iglesia sa Ginoo mo ginay gidawat, og kining mga daghan pa kaayong nga mga saad. So mo nay naka-advantage sa naa diha sa posisyon naa sa tinuod nga simbahan. Now dinhi na ta sa katapusan nga change of momentum. Unsa man ning change of momentum nga pag-usab, no? Nabaliktad na ang momentum. Imbis kay pildihonon ka, so nanaka sa sitwasyon sa posisyon nga winning position. Naunsa di ini ang Deuteronomy chapter 26 verse 19 matod pa sa English, and to make thee high above all nations which he hath made in praise and in name and in honor, and that thou mayest be an holy people unto the Lord thy God, as he hath spoken. Now mga kaigsunan, umaabot kini nga mga pasalig sa ato ang Ginoo. Nga sanglit wala tay pangalan dinhi sa kalibutan, kining gitawag nga honor, no? Wala tay kadungganan dinhi, no? Basa kayo nga atong papel dinhi sa kalibutan, makaluluoy kayo tungod kay gamay ra ta,
Now, ipabati og ma-change ang momentum. Kung gidaog-daog ta karon mga kaigsunan, so aduna niya ipag kanang pagdaig unya the praise, no? So sugdan nato kanang high above all nation. Kay mao mag-ingon dinhi and to make the ayang ning pasalig sa iyang grupo, sa iyang iglesia nga himuong taas, himuong high above all nations, no? Nga mao gyud naglabaw sa tanan nga mga kanasuran. Now, unsa maning all nations? Singular, plural ni siya mga kaigsunan. So dili ni siya iglesia, no? Kaya ang iglesia nagbarog sa singular form, no? Sa maong grammar. So masabta na to sa Revelation chapter 21 verse 24 nga matod pa dinhi nga sa Revelation 21:24, and the nations, plural, no? And the nation of them which are saved, saved shall walk in the light of it, and the kings of the earth do bring their glory and honor into it. So take note, ang hari lang mo ay makasulod sa gingharian. Apan ang mga saved nation, daghan gini kay sila, tungod kay daghan man po maghari uban ni Kristo, nya siyempre di na kahari kung wa kay giharian. So ang ilahang giharian sa mga nakadaog nga maghari uban ni Kristo naalang sa gawas, ug ang hari moray magdala og dungog ngadto sa sulod niini, and the kings of the earth do bring their glory and honor into it. Someday mga kaigsunan, makapasarta o baliktad na niya ang momentum na gina-degrade ta, nata sa pinakaubos muna nga ang buhay ay wither lang, pero time will come nga ipataas ta nya wala na gyud makabira nato nga ipaubos ta. So muna atong makita dinhi sa balaan nga kasulatan o kining gitawag nga praise, no? Wala gitay wala tay kuan diri sa kalibutan, no? Dili ta dalaygon diri sa kalibutan, no? Kaya matod pa ang papel sa simbahan kung atong tan-awon dinhi gikan pa ni kang John the Baptist, no? Nga diin ang papel sa iglesia nga atong mabasa diri sa Matthew 11:12, and from the day of John the Baptist until now, the kingdom of heaven suffereth violence, and the violent take it by force. Unsa daw mga kaigsunan? Gikan kang John the Baptist, di ba? Gitumbulungguan og liog si John the Baptist. Unya hantod karon ang iglesia kay kining kingdom of heaven, that is 7 metaphor siguro. Ikaw no ba nga metaphor sa simbahan, no? So hantod karon mo ba simplihon nato mga kaigsunan, gikan kang John the Baptist ang iglesia sa ato ang Ginoo nga gipanagihan ni Ginoong Jesucristo, hantod karon nagantos sa kanang gitawag nga paglugos, no? By force pagyud, no? Lugoson ka pag patando o patuman sa ilahang gusto, o pahilumon ka biskay naa kay freedom of religion, wala na, di na mo ipairal, na kay freedom of expression, dili na tungod kay naa sila sa posisyon, naa sila immunity, so di sila madutlan. Kung wa ka sa posisyon, hilom-hilom na lang ka, ayaw na lang pag-atakiha, kay nabitoy tao nga sigig pang wisto sa mga baho sa uban, wala siya sa posisyon, so wa gyud nila lungig dili makuha, no? So nanona di palang dugay dia sa Digos kato si Bukol nga sigig pang hilabot sa mga baho sa uban, o niya ambot nahiro baka na, no? Kay nahimo mga nawagtang diri sa kalibutan. Muna ang trend sa kalibutan mga kaigsunan. So di ka madalag istorya, no? Si Fernando pa, di ka madala sa santong paspasan, santong dasalan, santong paspasan. By force, bugsong yun nila. Nga i-peace out ka sa lang tubangan tungkol kay ikaw ang barrier sa ilahang mga kagustuhan. Muna mga kaigsunan ang trend sa ato ang panahon karon. Ug dugang pa mga kaigsunan,
kining gitawag nga pangalan. So sa ako nang gikaingon kini dili wala pa gini na eksperyensyahan sa iglesia sa tong Ginoo. Nga din ikaw ang mahimong highly recognized ang tinuod nga simbahan sa atong Ginoo. Walay pagdaig. Nya ang pangalan wa gitay dungog og pangalan diri sa kalibutan. Tungod kay sa kagamay nato, duha kung tulo magahisgot sa iyang ngalan, subay sa gamayng dalan, paano ta ana nga masikat, no? Unya ayaw kahadlok jutayng panon. Sumuo ni ang train sa simbahan. Una paano ta makakuha og dakong pangalan? Paano ta makakuha og praise? So hinoon ang papel sa simbahan mao gini gikan pa kang John the Baptist ug hantud karon nga matod pa rin sa Biblia unang Korinto 4:13, being the fame we entreat, we are made as the pelt of the world and are the offspring of all things unto this day. Gikan pa kaniadto hantud karon gyapon nga ang papel sa simbahan mga kaigsunan gikasama ta sa sagbot o hugaw diri sa kalibutan. The offspring of all things unto this day. So, wala tay dungog, wala tay pangalan diri ta sikat og pananaw nila, kita ang sagbot sa katilingban, kita ang hinungdan nga mabisto ang ilahang teber sa panadinha, no? Ani kaniadto daghang mga magwawali nga gilubong nagitahi ang baba, no? Una yung missionary nga si Candido Tuason niya sa airbase nga gipatay nga gitahi ang baba kay paundangon og wali sa maong freedom, no? Tungod kay karon naman ni ang na-enjoy nato ang freedom of speech, freedom of religion, pero di na po ni magdugay nga dili na po ni mag-function tungod kay i-control ni Antichrist, no? So ang pinaka kuyaw din nga papel sa simbahan nga wala pa nahitabo sa uban ani nahitabo na di na sila pasimbahon. Kining gitawag nga na wa man tayo honor, no? Kay kining nga maong naa dinhi 1 2 3 hangtod sa 5 nga ihatag sa Ginoo nga ang simbahan mo na nay pinakalabaw sa tanang mga nasod, unya hatagan ni sa tagaan na sa Dios og pagdungog og himaya, praise, pangalan, honor, og i-declare niya nga mao'y mga huli, mga limpyo. So umaabot pa ni mga kaigsunan kay sa pagkakaron ang iglesia luoy kayang kahimtang sa iglesia kini mooy umaabot pa ni nga mahitabo diri sa ato ang nasod, pero sa ubang nasod aduna nay mga pagpamrisog mga pastor, pero sa ato naapatay nabilin nga freedom kagawasan. John 16:2, they shall put you out of the synagogues, ye the time cometh that whosoever killeth you will think that he do it God service. You see? So, mabot ang panahon nga dili na tatugutan nga magsimba sa ato ang local churches, pagawason na tanila, unya kung magsupak-supak ka, musukol ka, patyon kanila, kay matod pa niya that whosoever killeth you will think that he do it God service. So, i-charge nila nga rebuildi ka sa gobyerno, o sila kuno ang gobyerno, unya kung napatay ka kay rebuildi ka sa gobyerno, so ang ilahang pangunahon na nag-alagad daw kuno sila sa Dios. Kay kung si Antichrist na ang kuan na gyud, no? Magpadayag na tungod kay sa ato ang title kag niya ang kalibutan gitugyan ngadto sa kamot sa mga daotan, sila na ang naghari, sila ang momentum, unya time nga mobaliktad na diin na tapuso ni Kristo tungod kay ang tanan aduna magay katapusan. So time will come nga natay paglaom higala igsoon. There is hope, no? Sa taliwala sa madulom nga kalibutan aduna tay paglaom akong gibasa kaganiha, og naay giandam sa Dios nga dungo og himaya, pangalan ug honor nga diin diya lang na gi address sa iglesia sa to ang Ginoo. Busa wala naman ko igong panahon mga kaigsunan ato ang pagtuon karon nag God bless us all naman, hinaot nga aduna mo'y nakuha nga mga punto di vista sa ato ang pagtuon under sa ang kalibutan
gitugyan ngadto sa kamot sa daotan o dili na to ikatingala higala igsoon nga ingon ani ang trend sa panahon o trend sa kalibutan nga kita nga mga katawhan sa Ginoo pailob lang kita no ay kung musukol ta wa po ta gisugo sa Ginoo nga musukol ta nga makigbisog ta pinagi sa dugo flesh and blood. Iningon naman ang Biblia, we wrestle not against the flesh and blood, but against the principalities, against the rulers of the darkness. So, dili na epektibo ang pagkumbat sa physical nga bahin, kundi pinaagi sa espirituhanon nga bahin, mga kaigsunan. So, dili ta moundang sa pagbalbag sa mga prinsipol nga wala na sangayon diya sa batakang balaod sa atong Ginoo. Dili ta moundang sa pagpangalagad in spite sa ginadegrade ta, in spite nga wala tay dungog, wala tay pangalan dinhi. Dili pareha sa uban nga mga grupo, dako kay parkinganan, dako kay simbahan, dako kayo sikat kayo, nya nga mamimuro ka dinha, madahig pug ka. So dili ingon ana ang papel sa simbahan nga atong gipasakupan kun dili puno sa pagantos, puno sa pagpailob, puno sa pagpugong, sa kagalingon, puno sa paglikay, being separatist. Mao gini ang papel sa simbahan gikan pa kang John the Baptist ug hantod karon ug ang kaluluoy nga trend sa simbahan nga diin nahimo kita gina-prejudge kita kanunay hantod gyapon karon ug hantod nga moabot ng punto nga dili na ta tugtan nga mag palaka o dili ta tugtan sa ato ang freedom of religion nga diin magsimba ta kay ila na tang pugson og pagawason og paundangon. O doon na siguro yung napadlakan sa uban nga mga nasod nasugod na, pero diri sa tuwa unta palayo lang sa na no. So kung maabtan ta na, so mao na gina ang grabing persecution diya tali sa iglesia. Mga kaigsunan, wala naman ko'y igong panahon. Kining inyong ubos nga lagad si Pastor Armando S. Montero na namilit ka na kaninyo. God bless your heart. O hinaot nga na aduna mo'y nakuha mga sa maong mensahe nga itong iluwatan karon nga ang kalibutan gitugyan ngadto sa kamot sa mga daotan. So, Happy New Year kaninyo, tungod kay January pa man ron, sa year 2026, o good luck, o fight the good fight of faith. Bye-bye.